Anon sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Bantayan ang 40 meters easement zone nga no-build zone policy ni Presidente Benigno Aquino III nunot sa nahitabong kusog nga bagyo. Daghang mga residente nga namuyo dapin sa dagat ang maapektuhan niini. Jinky Bargio, Suginlimi. Of all Bantayanons, we have been hardly hit by super typhoon. Hugot karon nga gimonitor sa local official sa lungsod sa Bantayan ang mga residente nga nagpuyo daplin sa baybayon. Buot nilang ipatuman sa mas dali nga panahon ang 40 meters easement nga no-build zone policy ni Presidente Noynoy Aquino. Linibo nga residente ang posibleng maapektuhan sa palisiya. Mao nga daling nakigtagbo ang mga lokal nga opisyal nga sa upat ka mga nag-iya og yuta nga magsilbing relocation site sa mga maapektuhan. We have rebuilding stage is not only providing shelter, it's not only rebuilding homes, but it is actually rebuilding lives and rebuilding communities. So part of our efforts, for example, is to completely vacate illegal settlers living along the coastline. The devastation was Gipaybaw sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Council nga miabot sa kapin 4 ka bilyon ka pesos ang total damage sa mga naguba nga istruktura, tunghaan, simbahan, mga utanon, mga binuhi nga hayop ug isda sa kadagatan sa maong lungsod. With regards to the residents or the landlord, they had started to back to the normal work and other activities. I could not Hinuon ang BFAR misaad na og mga libreng sakayan alang sa mga naapektuhan nga mananagat atol sa bagyo. Apan awhag sa LGU nga mas maayo kung iparehistro ang mga sakayan aron makakuha sila og insurance. Well, this building about is for the 10,000 units of boats for the 20,000 families, because our assumption is that sa duha ka pamilya tagana mo usa ka boat. Jinky Bargio, News 5. Nikabat na sa kapin 8 milyones pesos ang Piso Mo Hospital Co-campaign sa Cebu City Government alang sa Bagong City Hospital. Disenyo sa Bagong Cebu City Medical Center, gipakita ni Consejal Mary Ann de los Santos nga maingong haom kaayo sa South Road Properties. Leslie Camina de Vistil, Suginlimi. Kini na unya ang itsura sa Bagong Cebu City Medical Center kung galing mauyunan sa tanan ang disenyo niini. Hamugaway ang itsura sa Bagong CCMC kung ikumpara sa karaang City Hospital. Mao nga giaghat ni Cebu City Councilor Mary Ann de los Santos ang tanan sa pagpadayon og tuno sa Piso Mo Hospital ko aron matuma na kini. Mikita na karon og di mo minus 8.3 milyones pesos ang maong kampanya. Gihulagway ni de los Santos nga ang South Road Properties haom kayo alang sa Bagong CCMC. It's a dream come true for all the Cebuanos, especially the less privileged, no. Mo gini dugay na kay natong damgo nga hapit tan-aw na ko nga maangko na gid nato nga damgo. So kanatong tanan, I'm very happy and I'm very excited that everything is slowly falling into its proper place. Gilauman nga sunod tuig, sugda na ang pagpanday sa Bagong City Hospital. Gikustyon sab sa konsehal katong nanaway kung nganong ibutang sa SRP ang maong ospital. I will just throw back the question to him, why? Ang kanong SRP nga gihimo nga ang atong mga anak ug ang mga anak sa atong mga anak hangtod karon magbayad pa sa atong utang sa SRP. Atong kaugalingong South Reclamation Project di na hinuunta maka pa benepisyo ato na to ihatag sa mga tao nga mga daghang kwarta, mga langyaw ug uban pa. Kita mismo, why are we deprived of our own? And why nganong dili man? Nganong dili man kaangayan og tigaan og nindot? Gipadayag usab ni De Los Santos nga hayan ang Bagong CCMC aduna sab unya mga bagong ekipo kay matud pa daghan na ang pasalig nga modular niini. Leslie Camina de Vistil, News 5. Ipaibaw sa pangu sa Task Force Paglig-on nga mag-agad raunya sa masabutan sa Intercluster Workshop ang dagan sa rehabilitasyon sa mga apektadong lugar sa amihanang Sugbo. King Perez, Suginlimi. Ang panagtapok ugma salmutan sa mga departamento sa Kapitolyo, mga local government units, national government agencies ug uban pang mga sektor sama sa mga international humanitarian aid organizations.
Matod sa pangu sa Task Force Paglig-on nga tumong ini nga makamugna og Provincial Rehabilitation and Recovery Program may patuman sa Kapitolyo sud sa usa ngadto sa 3 ka tuig. Wa pasab niya mahinabi ang gitudlong rehabilitation czar nga si kanhi Senador Panfilo Lacson. The rehabilitation is very crucial and we have to be intelligent about it. Ugma pasab mahibaw-an kung pila ang budget alang sa maong katuyuan human sa workshop ugma. Sa pagkakaroon, nagagad ang Kapitolyo sa mga hinabang gikan sa mga international organizations. Apan kung magkuwang na kini, gisiguro ni Tribunalo nga gawa sa pagpangayo og pundo gikan sa national government, dunay Quick Response Fund ug Disaster Risk Reduction and Management Fund ang Kapitolyo. In case the international group will slowly phase out, the government will have that kind of fund. Matod sab sa co-chairman sa Livelihood and Commerce Cluster nga mahimong katungdanan silang pundok ang paghatag og capacity building ug gani makigsabot sa mga financing institutions aron mahatagan og puhunan ang mga biktima sa bagyo. We will try to look into looking at the possibility of making the rehabilitation efforts, particularly in livelihood, to be sustainable, so that it should not get people worried that after the money from the international grants and the national government in terms of aid is exhausted, then it's end of the road for the people in the affected areas. Sa pagkakaroon wa pay hingpit nga adlaw nga mahatag ang task force paglig-on kung kanus sa mapatuman ang rehabilitation program sa Kapitolyo sama sa pagpangapod-apod og materyales panghulip sa mga nawadan og panimay sa amihan ng Sugbo. Hinungdan nga hangyo nila sa mga biktima sa bagyo nga mosabot kanila samtang gituki pa mga kinahanglanong detalye alang sa pagpatuman sa rehabilitation program. You need to do is you have to plan, because you don't waste resources by just engaging immediately in the affected areas without a total holistic plan. So the message is for the people helping themselves. We cannot afford to wait for the support. If they can do like simple shelter where maka-atop lang na sila diha, no? If they can get some food so that they can, self-help, no? King Perez, News 5. Mga opisyales sa dakbayan sa Sugbo nangusog nga dunagi kwarta ang dakbayan sa Sugbo. Apan matod sa City Treasurer, kuliktahonon pa kini. Samtang usa ka konsyal mipadayag nga dunay kabtangan ang syudad gaming baligya kung mahutan og kwarta ang syudad. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Cebu City is not bankrupt. City government is not bankrupt. City has funds. Ug tanong gipadayag ni Cebu City Treasurer Diwa Cuevas nga adunay kwarta ang dakbayan apan matud pa ni Cuevas tungod sa nasinating mga katalagman hinay ang collections sa dakbayan hinungdan nga dili sila makabayad sa bayranan sa syudad. Bisan niini ni pasalig gihapon si Cuevas nga adunay kwarta ang dakbayan. Gitang appropriate ay sala sa budget. We cannot really believe karon considering sumunod tong calamity na nga kuan inana bitaw slow down atong kanang collection. Usa sa walay mapagawat ng kwarta, mawang alang sa financial assistance sa mga senior citizens. Matod pa niya nga ila pang pangitanog paagi nga makahatag og financial assistance ug padayon pa sila karon nga nangulikta. 240 million pesos ang gikinahanglan sa syudad aron mahatag ang tagpa 2 million pesos nga ayuda sa 16 kamil ka mga senior citizens. When worst comes to worst, ang worst scenario ani niya nga mahitabo gyud ni siya kuan kanang if namin kwarta, we will give the senior at least marag 2,000 partial for December. But then, amo gid na siyang i-obligate so that dili mahilabtan ang 2014 budget. So ato na namong ibayad sa either first week of January or second week of Samtang si Cebu City Councilor Mary Ann Santos ipadayag usab nga wala mahuti og kwarta ang syudad. Kung mahutdan man gani, adunay daghang assets ang syudad nga mahimo nilang i-dispose aron ang dakbayan makakwarta. We have so many assets to dispose. So, ano di man nato i-dispose so that it will be translated into cash. Leslie Caminade Vistil, News 5.
Napulog 5 kaadlaw na lang mga kapatid, Pasko na. Subay niini ang kita sa tinuig nga Christmas Fair sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu ihatag sa usa ka foundation aron itabang sa pag-rehabilitate sa mga nangagubang panimay sa mga biktima sa bagyo. Gibana-banang moabot ngadto sa usa ka bilyon ka pesos ang halin sa maong kalihukan kagahapon. King Perez, Sugin-Limi. Nagkadai ang kalingawan sama sa mga arcade games, rides nga naglakip sa kalesa, pagdakop sa baboy sud sa tangkal, ug mga baligyang hayop. Pipila lang kini sa mga gikalingawan sa mga tinun-an sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu ni adtong Domingo sa ilang matag tuig nga Christmas Fair. Duna kini tema nga Heart of Jesus, the Light of Christmas. Nunot sa mga katalagman nga nasinati karong tuiga sama sa kagubot dito sa Zamboanga, 7.2 magnitude earthquake ug bagyong Yolanda. We feel that it's important for us to really celebrate Christmas in the sense that it's meaningful of really welcoming Jesus, who is the heart of Christmas, and sharing His light during this dark and difficult time. Ang proceeds sa maong Christmas Fair i-donate sa Roof for Relief Project sa Gawad Kalinga alang sa paghatag og mga construction materials sa mga nawadan og panimay human sa bagyo. Gibana-banang di mo menos sa 1 milyon ang naabot sa maong Christmas Fair. Whatever we will be raising from our Christmas fair will be used to help mainly the victims of Typhoon Yolanda. Looking at the number of crowd attending and the activities and the people involved, is for me, as early as now, I can say it's successful. King Perez, News 5. Mokadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Disyembre 10, tuig 2013. Kini si Frank Balilonsod. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Action!